magkahiusap sa tibuok nakapupunan ang kukmamo among gihuptan siya mao ang di mailhan sa Kristohano katilingban kini ang saan piling lungsod panaghiusap naway paluman kanimo lamang ang Pilipinas magmahal kanunay mag-alagad kini ang saan nining lungsod panaghiusap naway paglubad kanimo lamang ang Pilipinas magmahal kanunay mag-alagad magmahal kanunay Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, ni anatas ikakawaag pito nga Domingo sulod sa tuig. Atong mabati karon sa Ebanghelyo ug sa mga pagbasa ang auhag sa Ginoo nga mahimo gid tang buotang sulugoon dili masinupakong mga sulugoon. Iampo nato ang ato mga katawhan labi ng ato mga leaders sa nasod, simbahan man o gobyerno nga mubati kita nga sulugoon ta dili mga amo sa katawhan sa Dios ug sa Ginoo. Ang ato sa mga kaigsuonan nga nabiktima karon sa mga trahedya labi na dinhi sa atong Northern Cebu, Igos Linog, iampo nato nga kining atong pagpangalagad nila kining daghan kayong nialagad dili unta lang sad pahimuslan sa pipila nga mga buangon sad kayo. Madapat unta ang grasyas Ginoo ngadto gyud mga nanginahanglan. O kitang ni adinhi padayon tagtabang pinaagi sa atong buhat o sa atong mga financial nga kapasidad. Ang atong mga benefactors and donors atong iampo nining santos nga misa nga hatagan unta sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan bugti sa ilang pagkamanggihatagon siging pamalit aning atong mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Himaya sa Dios dito sa langit. Kanain sa iyang mga tao, di sa yuta. Ginoong Diyos ng imong hari, Diyos Amahan, magkakagaon sa tanan. Nagasing ka kami, kami mo, nagkakasalamat. Kanimo, naganay kami kanimo, bukod sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, bukod ka lang sa aman. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw lang ang hawak na sasala sa kahitugan. Kanuli kami, ikaw lang ang lingkod sa buong samahan. Dawat lang ang among pamamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang aming halakton, O Jesu-Kristo. Upang sa Espiritu Santo, ihasa imanan sa Diyos Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo, nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan, o ampingi kami diha sa imong kalinaw, o dada kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesu-Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo, kanusa pa ba nimo patalinhugi ang pagpakitabang ko kanimo? Mituaw ako kanimo sa pag-ingon, gidaog-daog ako, apan wala mo ako luwasa. Nganong kadaot ug kasamok man ang gipakita mo kanako. Kanunay makita ko ang pinatyanay, ang kagubot ug panagbingkil. Unya mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon, isulat ang pananawon sa tataw kaayo diha sa mga pananawon aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitagal alang sa katumanan sa pananawon ug mahitabo gayud kini. Busa, bisag ingon ug dugay kining matuman, paabuta lang. Ug mao kini ang mensahe kadtong mga dautan dili mabuhi, apan ang mga matarong mabuhi kay matinumanon man sila sa Dios.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhon ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, muduko kita aron pagsimba. Mangluhod kita sa tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa, dito sa Kamingawan. Din gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisa nakakita sila sa akong mga buhat. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua,
pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Sunda nga panigingnan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo ug pabilin diha sa pagtuo ug gugma nga naato sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kundo na kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si kumoro, maluka ka og balhin sa dagat, og kini mutuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayod. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon og unya pagtapis og silbihi ako. Humaniini ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mausab kamo, kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo, mga sulugoon kami, ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa mga pagwali ni Kristo, mga igsoon, kanunay giniyang gi-emphasize nga ang pagtuo maoy makaluwas nato. Gani natay mga sikta sa ato mga Christians nga mga sikta nga moingon gyud ang pagtuo ra gyud makaluwas, dili relihiyon, dili gani mga buhat nato. Ang pagtuo ra gyud moy makaluwas. Sakto dili. Ang hinay man kay mog tubag. Sakto. Pagtuo. Mao na nga nakita mas mga apostoles nga si Kristo ang yawa nga dili nila mapapahawa. Kausara sultihan ni Kristo, hawa ding yawa nya moingon dayon sila, ngano man to Lord, wa man mi kapapahawa, ikaw dali ra man imong napapahawa. Ingon des Kristo,
kuwang mos pagtuo. Kadto sang naglakaw sa tubig si Kristo, lakaw sa Pedros tubig, naunlod, ingnan niya pong Kristo, kuwang kas pagtuo. Kadto sang nangahadlok ang mga apostoles, kay hapit na malunod ang ilang gisakyan, si Kristo natugra, niingon sa Kristo, asa namang inyong pagtuo, kuwang mos pagtuo. Sa sige nilang kadungog ani, ingon sila, Lord, puni ang among pagtuo, dugangi. Mao man kinay ato, Lord, give me faith, give me faith. Ana, dugangi ang akong pagtuo. Karon gi-emphasize ni Kristo nga bisan kuno ang atong pagtuo parihara kagamay sa lisos mustasa. Kanang lisos mustasa gamay pa kuno na sa lisos kamatis. Kana bang normal nga lisos kamatis nga atong makit-an? Nga nakakita na mo og lisos kamatis? Oh, sangay-sangay ra na ang gidakon sa lisos mustasa. Gamay na dako. Sige, ato pag yung pagamyan, liso sa mansinitas. Ana, gamay na gyud kay na. Pero matod pa ni Kristo, basta naa kay pagtuong ingon ana. Pwede nimo ingnon ang kahoy, maluka ka niya, balhin nga tus dagat, balhin ko na. Unsa may emphasis ni Kristo dinhi? Basta pagtuog ani hisgutan, way gamay, way dako. Ang question, gigamit ba nimo ang imong pagtuo? Imo bang gigamit? Kay ang pagtuo gamhanan gina basta gamiton. Nya unsa man paggamit sa pagtuo? Diri ganis unang pagbasa, gareklamo sa Habakuk, Lord, sige kog ampo nimo, ngano manoon nga wa man ko nimo luwasa, wa man ko nimo tabangi, linog manoon, kagubot, flood control, nga mga scam, PhilHealth scam, ug uban pang mga scam, hasta pas LTO sa customs, purting daghanang korupsyon. Sige man tamig misa dinhis Pilipinas, misa di Galileo pa, purting daghanang tao, misa Santo Niño, misa dito sa Nazareno, misa sa mga birhen, purting tao, magdapag mga lingkuranan, kay purtig yung kuno nilang higugma, pero ngano maning corruption to the max man yun. Wa man minimo tabangi. Ingnan des Ginoo, tubag sa Ginoo, unsa ti tubag sa Ginoo? Awa, di ba? Wag yun mo minaw. Mabasin sa guwa sa ito, maklaro pagkabasa. Unya, mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon, isulat ang pananawon sa tataw kaayo diha sa mga papan, aron makalikay ang makabasa niini. O kung sa may mensahis pananawon, kadtong mga dautan, dili mabuhi, apan ang mga matarong mabuhi, kay nagtuman man sila sa Dios. So ang pagtuo day mga igsoon nga tinud-anay, magamit nato sa pagtuman sa sugo sa Dios. Muna diri sa ato ikaduhang pagbasa, niingon diri si San Pablo, ikaw Timoteo, tumana gyud ang tanan nga imong nakatunan gikan nako o gikan adtong pagpandong namo sa among kamot nimo. Pasabot paminaw unsay gisugo sa Ginoo, nya tuo nga kanang sugua og imong tumanon mubunga gid nagkaluwasan, kay mahimo man kang matarong dili dautan. Lingi ay mong tupad ing naunsay gisugo ros Ginoo nimo. Unsay gisugo sa Ginoo nimo, lingi aba imong tupad. Wa kay baw. Nya niingon dayon diri sa atong tubag sa Salmo, kun karon makadungog kamos iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Nya unsaon nimo pagkadungog sa tingog sa Ginoo og dili ka magsigig sugot siyang sugo? Kana bitang mga anak nga tapulan, kanang di gyud mo sugot sa sugo sa ginikanan, sige higyaw-yaw, di ba magpirok-pirok lang mata, sige lag ana, sige tutok. Unya human ana, way gibuhat, ngano man. Matod pa nila, sod pikas dunggan,
lapos pikas, kaya di man ganahan mo tuman. Aka mo sa dinigod, sigog ingon, lingkod mo sa atubangan, lingkod mo sa atubangan. Piro lang mata, piro mata. Nangugat na yung pare, ako na yung naglakaw-lakaw diya, tutok lang. Kaya di man ganahan mo tuman, di ka dungog. Kanang tao nga di ganahan mo tuman, bungol na, bungol. Ang mga tao sa Pilipinas, sige nag-ingon, ayaw na ning korupsyon, ayaw na ning korupsyon. Ato mga leaders, gikas presidente, hangtod sa ubos, daghan kay diha, gapirok-pirok lang mata, sige na. Korupsyon lang yapon, korupsyon. Ang mga tao, porti ng lisura, ang korupsyon, hunungan na, kining mga billions, millions, trillions, ka inyong gipanguha, gipangawat, hunungan na ni, piro lang mata. Lapos pikas dunggan, muragwa kadungog. Kaya nga naman, dili lagi magpasugo. Palit og slat. Hutta na ning palit atong slat. Unya na lang nanay linog. Inig nanay linog. Hala, pangumpra gyud, ihatod nga to kunos na kuanas linog. Congratulations. Kay nibati mo, pero maghuwat pagitag linog. Maghuwat pagitag bagyo, maghuwat pagitag gubat, aron mga lusno usa ta, una pa ta maghiusa. Ha? Handa. Palingkuron lang gay mo dihas bakanting lingkuranan, gahi kay mo mga piro lang na inyong mata. Nya una nay linog, dayon mo ingon, magtinabang nga ito, kay na ay linog. Anuan, way mga pobre dihas norte, katungwap ang maglinog, way mga balay dihang gubaon. Sa liluan San Vicente, Ferrer, Paris, 5 ka barangay, barangay San Vicente, Santa Cruz, Lataban, sa panangusa, San Roque, ug Tabla. Sa akong unom katuig didto, nakasuway ko sa last 2 years nga nagpatukod kog mga balay. Nakaabot og 152 kabalay ang among natuko didto. Naapagi nang-apply nga magpatukod more than 300 nga wa na namo maatiman. Ang mga balay maguwang lagdutay sa ads baboy. Kung sa liluan nahitabo na dinhis Compostela wa di ay. Unya diha dapit norte nga sugod nga bugo nga Bantayan, Medellin wa di ay. Ngano wa man ta magpanon sa una, maghatod nga tuog para ato, para bungbong, para simento. Wa di galisod og kaon. Diris amo ay. Katong sa una diha, magpakaon, may hatag bugas, mag-away pa. Nganong ka na raman sila gihatagan, ilimit raman sa namo in town. Kaya wa man say kapasidad kayo. Karon nagbisita patronal ta sa ato mga kapilya. Kay pista man nato karon kani minor nobina man ni nato sa pista nato sa Birhen sa Pilar atong segunda patron dinhi. Atong gipabisita ngadto, igsip lang karong adlaw akong gi-cancel ang pagbisita karon kay para makafocus tas mga misa. Ang schedule karon kay nataligaman man adto na ni ibutang sa pitsa 14 siguro sa Oktubre. Bisita mis mga kapilya, magdami og 5 ka 5 kilo rice, 5 ka sako-sako ng 5 kilo rice para sa 10 ubos. Manghatag sa mis mga bata. Lipay kay sila, moingon din, padir daghan kay diring way mga bugas na. Daghan kay nako, maluoy gid unta ko, pero 5 lang sa itong hatagan, kay 5 ra itong makaya. 5 ka 5 kilo packed rice sa kada kapilya, unya 88 ka kapilya ang ato dinhi. I-times ko ninyo pila ka sako atong kinahanglan. Ano na dia? Gakamada na ng ato mga sako. Moabot og mga 44 man tingali. Kay 5 man napuo man ang usa ka sako napuo katag 5 kilo. So sa duha ka kapilya usa ka sako. So mga 44 ka sako atong kinahanglan. Pila na ninyo'y nakatampo dire? Wa no? Ana na pipila, pero jutay ra kaayo.
Ngano man, maghuwat naman sa taglinog. Gatuo man tagnaay nga ang tanan pulos gyud nindot og balay. Wa pa ko magpatuko dinhig mga balay, di pa makaya. Tanaw na ko ning atong kolektag makaya na ba? Ang ato sang giuna ang dinhis atong simbahan. Kanang atong kumbinto usbunonon gyud na. Pag-abot na ko diri giingnan ko ni Monsignor LD, ayaw kay kumpiyansa ning kumbintuha kay pag-abot na ko gubaon na ni unya giingnan ko nga usbon unta wa ko kausab kay di pa makaya. Kanang beam diha, kanang bima, kanang gi ayom-ayom na kay ni bigay na adtong niagi. Paglinog diha jud ko tungod sa beam galingkod. Ingon dayon ang akong committee nga mga PYCC, hala pa dir linog pa dir. Ingon dayon ko, Ginoo, kaloy itawon may kay akong nahona inigbuto ron ani arigi ni nako dakdak. Nya tan-aw nako mura mag ni pag after mga few seconds wa pa man mo bigay ni barog ni ang barag-barag itaw mi pado nga risgawas. Bay magikaw pa malusno. Nya maghuwat gid mo nga malusno na. Maghuwat ta? Kusga. Sa may buhaton. Palit og slat. Sus ka simple ra gid ay solusyon. Slat ra gyud. Kana matud pa ni Kristo kinahanglan mahimo mong buutang sulugoon. Na masagoy uban nato dinhi makapalit lag slat karon sunod tuig na mo palit. Ayaw kay matud pa ni Kristo unsa yang gingon? Ang imong sulugoon nga tua sa uma inigabot dili ka mo ingon pahuway na. Unsa man naa na sila ing sugo, tuma na sad ka. La pagtapis diha serbihi ko kay mukaon ko. Ana matud pa ni Kristo og buutan mong sulugoon igo ra gyud mong muingon dili ko angay pasalamatan nagtuman ra ko sa mga sugo sa akong amo. Mo na dinhis ato wa tay announce kinsay ni tabang pilay gitabang di nato hinganlan kay mga sulugoon ratang tanan. Ato lang isulti slot pila na ka slots og ang nagtampo niini daghan. Muna hangyoon sa nato ato mga politicians hunong namo anang pagsigig bandilyos inyong mga ngan sa inyong mga naong diha sa mga proyekto kunuhay nga nahimo. Kay dili gid na inyong kwarta, I'm sure of that. Di na inyong kwarta ang gipaablig karsada, dili na inyong kwarta ang gipahimog mga taytayan, gipahimog mga infrastructures, mga flood control, dili na inyo. Kwarta nas mga tao ug dili angay nga ibutang dihang inyong mga naong kay ngano man mga sulugoon ra mo. Ibutang ang naong sa inyong amo ug kinsa may amo ani mga politicians, ang mga tao kitang katawhan. Kita ang ilang amo, kitay gasweldo nila pinaagi sa atong mga buhis. Kinsa man say amo nako dinhi? Kinsa man? Kusga. Ginoo, kamoy akong amo. Kamoy gasweldo namo dinhi. Mga 50 mi dinhi kabuok ang nag-alagad sa atong parokya, apilming duha ka pari, ako og si Father Bensi akong assistant. Kamoy nagpakaon namo og di na mo muhog sa kolekta, mutuskig mis kagutom diha. Thanks be to God kay kusog kay mo muhog sa kolekta. Ato lagi ning ul-uluhan atong amo. Kinsa may naghimo ani mga projects karon so far na tanawan ang atong Hilipans unom na nakabuok na natay generator nga 50 kVA worth 700,000 nya nalimpyuhan nato ang palibot na atupan na diha ang atong kusina nindot na kay nag-atop himuon sa namong dining diha nya human ang gawas nato na natay bag-ong gi-order nga tent pinahimo gina nato pinatuyo naghimo para angayan ang naong sad. Worth na 600,000. Walo na kabuok tent nga dagko. Kinsa may nakapahimo ana? Ang inyong slot, ang inyong slot. Napay TV na to diri, wa mo andar ang uban. Ni andar na ba diha? Mo lagi. Ang ingon ang atong IT kanisa nga atong mga IT do na sa sila pagkakuryoso ingon sila nako nganong mo andar ingon sila ang splitter pa der tandugonon nya tu among gus babaw kat katunon nganong gibutang sa gus babaw
ang splitter. Naturay. Ato. Katkato na nimo ng tanaw mong tanan mura siya nagkuhan. Og diri pa lang tatos ubos tong tungonon lag bangko nya makabuot na okay tingali ay. Awas ko kay bawo ana basi kinahanglan ginang adto gyud kisami ibutang. Wa ko kay bawo. Pero mao lagi na nahitabo ni tungod kay kamong among amo, kamo nga akong amo ni hatag og sugo, tagaan kanamo og slot. Ninduta ang atong palibot, ang atong parokya. Yes, palit lang mong slot, ninduton gani nato. Di na nako isuod sa akong bulsa ang inyong slot nga gihatag kay hasta ako makigkuntis ko ninyo og pinalitay slots. Naasa ko'y akong income, kay naaman ko'y stipend kada na nako dupa, naaman ko'y stipend. Ako sad nang ipalit og slot. Hilong lagi mo diya. Mao na ni ang update sa ato mga slots. Ang atong grace nga slot, God's reward and complete elation, katong atong isetol pa nga bayronon dito sa previous natong project. Ingnon ko ning atong project, kay naka-appeal sad mo dito paghimo atong kumbinto. Kay mga kuan man mo online parishioners. Ato ng project, tiwason atog bayad. So nanatay halin sa grace nga 66,179 ka slots, naapay 633,821 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge, nga tag 7,000 per challenge, 215 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya sa atong PPSC, katong para na ni sa atong mga projects dinhi, or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, ang atong halin ni abot nag 31,781 ka slots, naapay 68,219 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ya doon na ni 162 slot challenge, equivalent sa atong number of years as parish, 16,200 per challenge, 79 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong DPR or Divine Powerful Response para ni sa atong sa mga naigos bagyo sa linog dito sa northern part of Cebu, ang ato rong slot nga nadawat niabot nag 3,532 nga tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. So far 20,000 pa ang atong na spend para dito niya. Nako, di lang sa ta makigsabayan aning porting daghanang kuan kana ganing nagpanon kay portig yung trapika gikan dinhi ngadto. Nagog koy kaila gahapon, nigikan sila alas 3 sa kaadlawon kuno. Tinuod baka to, alas 3 sa kaadlawon, naabot sila sa ilang destination gabi na. Lisod pa kuno kaingdan. Ako di lang sa ta kay kanang mga kabos diya na ako lang sa ning tigomog maayo, pero og naagi panginahanglan ato lang sang iginagmay-gagmay hatag, pero ako mong tagaag accounting ani ha. Sige lang gyud mo hatag kay murag usa ka tuig ning dili mahuman ning atong pagtabang nila. Dili lang ta nang labok-labok ang ato gyud kanang gitawag og pangmatagalan. Hay may mas nindot kanang dugay mahuman o dali rang mahuman. Pero kung linog hisgutan, hay may mas nindot kanang dugay mahuman o dali mahuman. Kaya mapataka magtubag. Sunaha sa ako, unsa may imong giistoryahan ana pader, ana bitaw. Nya sa atong mga benches, atong mga kaning mga atong mga pledges, ang sa Hilly Funds, kaning unom ka Hilly Funds, ang atong nadawat nga bayad 39.69% pa. Nya tag 143,000 na. Ang atong kneelers katong upat ka buok wa pa man maabot pero gi-construct pa tag 42,000 to, tag upat ka buok
39.29% pa ang atong nadawat nga remittance sa pledges. Nya sa mga piyos nga 13 kabuok nga tag 55,000, 29.75% pa ang atong nadawat. Nya ang sa pledges sa generator, 8 man to ka tag 100,000, 19.77% pa ang atong nadawat. Nya napay 5 kabuok nga wala pay ni pledge. Unsaon man pagpalit og slot, daghan kay mangutana nako ani ato sa ning balik-balikon. Una, igawas ron nyo sa simbahan ay daghang lamisa diha og diha pa diri sa parking areas na namaligyag slot, pamalit mo diha. 3 ka slots ang inyong palian, pwede sa all of the above. Pwede sa mo moadto sa atong opisina. Pwede ngadto sa atong mga kapilya karon nga atong gimisahan, 14 kapilya atong gimisahan nga nakasintros mga barangay, 14 ka barangay atong gimisahan karon. Unya, pwede sad inyong ipadala sa atong bank accounts. Tanawa lang dinhi sa atong screen ang atong bank accounts, diha ipadala. Pwede sad sa atong GCash, open pang amo mga GCash karon, kaning ni arasang GCash nga atong gibutang sa screen. Pwede sad kwarta padala, bisag asa, Cebuana, Palawan, Imlueliel, RD Punsiap, pwede na nyo ipadala. Nya ako ayaw lang kong padadi sa Western Union kay di na nako madawat, kay gi-block nako. Kini lang sa gyapong mga ngan dinhi mo inyong padalhan. Unya unsa may meaning sa slot, unsa may mahitabo kun mo palitag slot. Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure. Sacrifice for salvation, love for the church, for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Mao na moingon ko, kung magsigitag tabang sa atong isig katao, sa atong paagi dinhi, pinaagig slot, ang Ginoo sad magsigisag tabang nato. Iyatang tabangan nga malikay sa tanang kadaot. Pero lagi, mutuo kita na kita mga sulugoon lamang, magsigi ra gitag trabaho, bahala nag masakitan o kaha mamatay. Sige lang yun, kay sulugoon ra kita sa Ginoo. Manindog. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, Nisaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Novena ni Maria Santissima sa Pilar or Birhen sa Pilar. Sa iyang halawom nga pagpaubos o kamang higugmaon sa Dios, si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak og mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan, diin matao ang bag-ong kaliwatan sa Dios, isip iyang mga anak diha sa pagtuo, sa tumang kalipay ug paghigugma himuo nato kining pag-ampo sa novena. Palihog mangluhod. Ikatulong adlaw sa novena. Maghimaya ka Maria, Esposa sa Espiritu Santo, gidayan-dayanan sa mga langitnong mga pribilehiyo, nga tungod lamang kanimo,
Senyora, nga dalangpanan sa mga katawhan, ug kanila ang labi ug labing kakusog, tungod sa mga bunga sa mga matamis uyamot, nga gikuha sa mga kalag, mao ang santos uyamot mo nga ngalan, kaysa pagsangpit kaniya, nangurog ang impyerno, nangagiw ang mga demonyo, nangalipay ang mga langit, nangainit ang mga tao, ug tinabangan sila sa matamis uyamot mo ngalan, na nagdala sa kalumos sa batasan sa Dios, ug dili sila pagalisdan sa mga pagkaalaot nga tinaw, ang mga gibaluran nga dagat, nangalinaw, ug ang mga binuhat, nga tanan na nagtugan nga ikaw, mao ang inahan sa Dios, ilang hari o Ginoo, sa pagdungog sa kalanog sa imong santos nga ngalan, tungod ni ining katingalahan nga kaayuhan, o Maria, o inahan namo sa pilar, nagluhod kami sa imong atubangan, midangop kami nga sa pagpangamuyo, nga paambiton mo kami sa usa kadako, ug malumo nga debosyon, sa matamis uyamot mo nga ngalan ug haligi, kay aron mainit kami sa ingon nga halangdon, nga kalamdag, managpadulong ang among mga tuyo, nga pagabutan sa Dios, nga mao ang Ginoo, nga magbubuhat sa nga tanan, ug nga dili namo hingkalimtan ang pagsumat-sumat sa makausa ug sa makalibo sa imong santos nga makahadlok nga ngalan, aron pagdanag namo ang among mga kaaway niining mga hinagiban, ingon nga gamhanan, ug tapos musangput kani sa pagtan-aw, sa paghiagom kanimo, sa kahimayaan. Amen. Sa kahilom pangayoon sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga ngalan, ang mga grasya nga imong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pagampo, ang inyong tubag, pinaagi sa bulahang Berhen Maria, manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pagampo. Tanan. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay puas, mubiya kanato sa pagsangyaw, mugiya kanato sa pagsangyaw sa mayong balita ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Berhen Maria, manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang tanan nga anaa sa gobyerno, manalipod sa labing ubos, ilabi na sila nga naykalimtan, o gisalikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Berhen Maria, manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga kita nga nagkatigom, hiniusa diha sa pagampo, nga mapulungan ang bati natong mga taras o kinaiya, ug ang tanang maayo, ug matuod, mapalambo ang pagampo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga masakiton sa pangisip ug sa lawas, nga nagmingaw ug giabusuhan, ug nanaganto sa bisan unsang paagi, mahupay sa espiritu, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Berhen Maria, manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pagampo.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug ipangandoy magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Berhen Maria, manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Berhen Maria, manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Berhen Maria, manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Tanan, makagagahom o guway katapusan nga Dios, nga mitugot ka nga ang among santos uyamot nga inahan, nga ang Birhen Maria, itungtong sa buhi pa siya sa ibabaw sa usa ka haligi nga marmol, aron sa pagtabang kanamo, tuguti kami Ginoo tungod sa iyang mga pahanungdan ug paglaban, nga madangat ang gipangayo namo kanimo sa mainit nga kasing-kasing sa iyang ngalan. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matano. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mo'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Santo Papa, ni Alberto ang among obispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maayo
Magampo kita. O Dios nga gamhanan ang Eukaristiya nga among gipanagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi, ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang saman ang atong kaluwasan. Pero maluwas ra ta kung mahimo gid tang sulugoon sa Ginoo matag adlaw. Atong pasalamatan ang atong nialagad karon, ang ato dihang mga barangay tanods nga nagmanage sa atong traffic, ang atong mga PIMAG mo'y nagmanage sa atong parking, ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, love offering assistants, unya ang atong mga Eucharistic lay minister, atong mga sacristans, ang atong IT, ang atong mga lectors, salmista, ang atong choir, Couples for Christ choir, o ang nihimo sa atong formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Michael and Mrs. Lovely Codina and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Nya karon atong isunod ang atong special love offering, kay ako ning gihangyo matag first Sunday mangulikta gyud ko og special love offering para sa atong mga scholars. So far naataroy mga 16 ka mga scholars niya sa akong pagdumala isipari sobra na mga 600 ka mga estudyante ang atong napag-graduate sa college. So patabang lang sa kunyo gamay ha. Choir, kantahan na to gamayng kanta choir samtang mangulikta ta. Niya ang muhog sa kulikta sulugoon sa Ginoo, ang di muhog sulugoos demonyo. Sige. Ng atong mga scholars nag-serve sa nato dinhi. Sige, salamat kaayo ha. Atong pakpakan ang hatag. Salamat kayo. Kamong wap akahatag diha, padayon lamog kolekta. Niya, padayon mog palit og slots, tulo ni ka slots ang atong mapalit. Grace, tag 100 pesos. Niya na ay 70 slot challenge, nga tag 7,000. Ang PPSC para dinis ato mga projects 100 pesos per slot, dunay 162 slot challenge nga tag 16,200. Ang atong DPR or Divine Powerful Response para sa mga nabiktima sa trahedya labinas linog, tag 100 pesos per slot. Nadias gawas to sa opisina or ipadala sa ato mga bangko or sa GCash
or sa atong kaning kwarta padala. Nya suportahi sa ninyo kanunay ang akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Doon na niroy mga 270,000 ka subscribers. Nya sige lang gyud mo view, like, share ug subscribe aron mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga homily, sa atong mga misa. Unya, naa di tay nadawat nga hangyo, pero ako naghangyo naman ko ninyo ani, pero ako lang ning isigig emphasize kay nihangyo ang atong LGU nga i-announce gyud ang pag-maintain sa cleanliness dinhi sa tibuok natong municipality. Cleaning. Kaning mga baha sa atong palibot, masulbad ra gyud na kung naa gid tay love for cleanliness. Nya unsa may gigamit nato dinhi? Sibo. Unsa nang sibo? Clean, economizing, beautiful, useful. Kung manglimpyo lang gid ta, why bisan gamay nga basura nga atong ibilin dinhi aning ikastag-katag nato, bisan ka na mga kidney wrappers, candy wrappers, mga chewing gum, mga cigarette butts, mga mineral waters, mga chichiriya nga putos, ug di lang gid nato ilabay-labay sa palibot. Butang lang gid nato sa basurahan. Limpyo kay ta, permit ang clean, economizing, kay di ta mo gastog dako, nya beautiful ang atong palibot, nya useful ang atong environment. Mao na ha, panglimpyo mo dinhi sa sulod, sa gawas, ngadto sa inyong balay. Unya ikaduha, segregation of wastes. I-segregate ang malata o di malata. Nya kanang malata, ayaw na nag-ipadas basurahan. Ato na nang ilubong sa yuta. Basic principle, ang malata para sa yuta. Ang dili malata, ambot, unsaon na nila. I-recycle sa na siya. Naagya po'y paagi ana. Pero sa atong mga balay, o dinhi sa atong parokya, ako sa ning i-implement yung maayo dinhi sa atong parokya, dinhi sa atong simbahan, di nami mulabay og malata. Sugod karon, wa nay labayay og malata. Ilubong na siyuta, kay kanon ra na siyuta, fertilizer pa na. O, di ba? Hasta nang imong naong, malata man na, ilubong na siyuta. Ay, pag sige. O, bitaw, malata man na. Tabangan nato ang kalibutan, tabangan nato ang atong municipality, tabangan nato ang atong gobyerno. Kay kita man sad mao ang gobyerno. We are the government and we are the church. Ana ha? Ge manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ito nga,